Maayong utusugbog sa mga nagsunod ng among pagsibiya Miyerkules karon Hulyo 22 tuig 2015. Kini si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas. Human sa pagkahilo sa libuan ka mga biktima sa rehiyon sa Caraga, laing unom na sab ka mga tao ang nabiktima sa gisuspetsahang food poisoning sa Zamboanga City. Ang unom ka mga biktima daling gidala sa Zamboanga City Medical Center human makasinati og pagkalipong ug pagsuka-suka. Mato ni Dr. Jerome Barrera sa Zamboanga City Medical Center nga kanon, canned tuna ug noodles ang gikaon sa mga biktima. Gila ang mga biktima nga sila si Norman Manuel, Roderico Manuel, Junibert Sanchez, John Peter Maguilan, Rodel Cruz ug Eduardo Tuban. Ning pagbalita, giimbestigahan pa sa Zamboanga City Medical Center Toxicology Department ang hinungdan sa pagkasakit sa mga pasyente ug kung food poisoning ba ang nahitabo. Seguridad sa Mactan Channel pahugtan sugod karong Agosto alang sa umaabot nga APEC. Si Daryl Anunciado sa report. Pahugtan sa mga nagkadaiyang ahensya sa gobyerno ang seguridad sa kadagatan atul sa ipahigayon nga APEC dinhi sa siyudad sa Sugbo sunod buwan. Ang APEC kon Asia Pacific Economic Cooperation ipahigayon karong Agosto 22 hangtod Setyembre 11 diin 4,000 ka mga bisita ang gibanabanang motambong sa maong aktibidad. Subay niini ang Philippine Coast Guard, Philippine Navy, Philippine National Police, lakip ang Cebu Ports Authority ug Marina nagtambayayong aron siguraduhon nga hapsay ang APEC dinhi sa Sugbo. Si Weniel Azcuña, Chief of Staff sa Coast Guard sa Central Visayas, nagkanayon nga naa na sila sa 95% sa ilang pagpangandam alang sa pagsiguro nga mamapakgang ang mga hulga sa terorismo, aksidente, rally sa dagat ug uban pang problema nga motumaw, partikular sa Mactan Channel. There are two strategic areas that the Maritime Security Task Unit will be concentrating on. One is when the meeting will be conducted at Radisson Blu Hotel, Marco Polo, or within the city of Cebu. Our deployment will concentrate here at the Cebu-Mactan Channel. So there will be deployment of assets composed of maritime group. Mga sakyanang pangdagat, personahe sa Coast Guard, diverse Navy SEALs, K9 units ug kapulisan ang pipila sa ipang-deploy sa kadagatan ug mga pantalan atol sa APEC. Gipasalig ni Azcuña nga dili maapektuhan ang biyahe sa mga pasahero tungod sa ilang ipatumang seguridad. Gihangyo lang sa mga opisyal nga ang publiko nga magmaigmaton batok sa mga hulga sa seguridad aron hapsay ang pagpahigayon sa APEC dinhi sa Sugbo. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas. Konsehal sa Barangay Banhigan, lungsod sa Dalaguete, Sugbo, kalit nga misung ug mipusil sa iyang silingan ni adtong Lunes. Ang biktimang si Dick Sagel Gilaga, kanhi kawani sa gobyerno, nagvideo kay lang ni adtong tungura human siya gisung apan wa kini maigo sa duha ka mga pagpamusil ni Konsehal Celerio. Mato ni SPO3 Cleto Pia sa Dalaguete Police Station nga hubog si Celerio human nag-inom sa ilang balay nga atbang rasab sa balay sa biktima. Gingong nikuha ang konsehal og revolver og gitiunan si Gilaga. Usa ka barkada ni Gilaga kinsa ginganlan og Mark ang nihangyo ni Celerio nga dili magkomedya kay armas ang iyang gidala. Apan si Celerio nagmagahi og dayong gikablit ang gatilyo sa revolver. Swerteng natapi ni Mark ang revolver. Misuway pagyud og pagpusil sa ikaduhang higayon sa Celerio, hinungdan nga nag-inilugay og armas ang konsehal ug si Mark. Si Celerio gitabangan og kulata sa iyang mga silingan tungod sa hitabo. Kasong attempted murder, illegal possession of firearm ug trespass to dwelling ang giandam sa kapulisan batok kang Celerio. Gingong daan ang naay panagbangi si Celerio og Gilaga human gibabagan sa konsehal nga makasulod sa barangay ang anak ni Gilaga. Usa ka 18 anyos nga babay ang nakaikyas gikan sa mga Abu Sayyaf ni adtong Lunes. Si Sulu Provincial Military Commander Alan Arojado nibutyag nga ang gikidnap nga si Ledeji Tumarong nakaikyas human nahibaw-an ug natultulan sa mga kasunduluhan ang hideout sa Abu Sayyaf sa probinsya sa Sulu. Si Tumarong ug laing duha ka mga bata gikidnap sa di mo minus 6 ka mga lalaki ni adtong Marso ning tuiga. Ang tulo gihimong human shields mato ni Colonel Arojado.
Matod sa opisyal nga ang mga miyembro sa Abu Sayyaf nang hawa sa ilang hideout tungod kay nagpaduol ang mga kasundaluhan ug didto na nakaikyas ang 18 anyos ug nakitaan sa mga residente ug dayon gidala sa usa ka campus sa militar. Matod sa mga opisyal nga ang usa sa duha ka mga bata nga kuyog sa 18 anyos gipatay sa mga rebelde human kini nagsigi og hilak. Matod ni Arojado nga aduna pay gibanabanang 12 ka mga Pinoy ug mga langyaw ang gikuptan karon sa Abu Sayyaf lakip ang usa ka Dutch wildlife photographer nga gikidnap kapin sa duha ka tuig na ang nilabay. Ug ganiya ang mga balita gikan sa ubang bahin sa nasod. Had your dose of Sunstar News? Good news! Sunstar's e-paper has a 7-day trial version. You can now check on the recent headlines on your desktops, tablets, or smartphones. From the hottest news to the latest updates on any publication. You may register with the following steps. First, go to the website www.sunstar.com.ph. Click the e-paper button on the upper right corner of the page. Click the subscribe button of the new user icon. Fill in the required field of information for registration. Once you're done, don't forget to mark the I have read and agreed to the terms of use and the privacy policy. Click Next. Step 2 will let you choose your type of subscription. Since you're subscribing for the free version, click on the Sunstar Cebu free trial. Click Next. The end of the registration will lead you to the page of today's headlines. Enjoy your 7-day free trial subscription. For more information, visit www.sunstar.com.ph. Welcome to the newest member of the Sunstar family, My Sunstar, a mobile application that allows you to remove all the online clutter and focus on what you want, what you need. To enjoy our latest edition, you must have an Android device, a mobile phone or tablet. Go to the Google Play Store, type My Sunstar in the search box. Click on Search. Once brought to the application, click on Install. Wait. When download is complete, click Open. You will be brought to the login page. You may use your Facebook or Google Plus account to register. If you are already logged into your Facebook, registration is automatic. Next, select your interest. Click on at least 3 categories and at least 1 location like Cebu or Davao or any of the cities in the Sunstar network. When you're done, click on Done. Great selection! If you do not select any category or location, you will automatically be brought to the News Bits section where you can find, in one glance, a list of news of the day that you should know. If you have selected your interest, the News Bits will be the first list, followed by different categories that you chose. This way, you do not see all the other news and articles that will not be relevant to you. What you see is what you want. If you want to add more categories, click on the menu icon on the top left. Choose My Interests. Select again. You will also see in the menu information prepared specifically for the mobile app. These are Lotto, classifieds on jobs and properties, and obituaries. What makes My Sunstar different from the Sunstar website and the responsive mobile site is its customization feature. You be the judge of what is news to you. This app will also be available soon on the Apple Store, so those with iPhones and iPads can enjoy My Sunstar. Thank you!
10 high school teams, 7 college squads, 2 divisions, fighting for the championship crown. Who will reign sa Southmid 2015? Watch every game live at www.sunstar.com.ph. Visit sa Southmid at sunstar.com.ph to get the latest updates. Mga kabisdak! Ani-ana ang atong magazine! Bisdak! Kabisdak ato ani gikan sa bagatan hangtod norte. Isan asa, mapadpad, bisayang dako, makalupad. Mahigugmaon, matinahuron, matinabangon, mapasigar buhok. Bisayang dako, ehemplo sa maayong lumulupyo. Ani-ana bay? Ato ni bay? Original ni bay? Bisdak Magazine ni bay? Ang Bisdak Magazine mapalit sa Newsboys ug sa inyong suking tindahan. Claudine nag-birthday kauban ng pamilya ni Marjorie Barreto. Si Cristal Clemente sa Showbiz Chika. Claudine Barreto nag-celebrate sa iyang 36th birthday kauban ang pamilya sa iyang sister na si Marjorie Barreto. Sa hulagway nga gi-post ni Claudine sa Instagram, makita dinhi nga nag-dinner siya niadtong Domingo kauban si Marjorie ug mga anak niini nga sila si Julia, Claudia, Danny ug the rest of the Barreto family. Samtang si Marjorie nag-post og hulagway nila ni Claudine sa Instagram. Matod ni Marjorie nga, they say time heals all wounds, but for the deeper and more painful wounds, I know only God in all His mighty power can heal my heart and Claudine. I realized last night that God is greater and bigger than all the pride and unforgiveness we both had for each other. Happy birthday, Claudine. May this year be all about doors of opportunities opening up for you, lots of work, love, and laughter. Dili na kini ang unang higayon nga nagkuyog si Claudine ug Marjorie sa usa ka photo. Inumdumang sa 18th birthday ni Julia ni atong March 10, usa sa mga special guests si Claudine sa maong celebration. Absent lang sa birthday ni Claudine mao ang iyang usa ka igsuon nga si Gretchen, kinsa naa karon sa United States kauban ang anak niini nga si Dominique ug ubang mga non-showbiz friends. Cristal Clemente alang sa Showbiz Chika. Alang sa uban pang Showbiz Chika, bisitaha ang celebrity.sunstar.com.ph. I-follow pod mi sa Twitter at Sunstar Showbiz. Sa Lotto results, walay nakadaog sa mga premyo sa 649 Super Lotto o 642 Lotto sa mga bulan kagabi. Bulahon niya ang 655 Grand Lotto o 645 Mega Lotto. Ani ang balor sa dolyar gikan sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Musunod ang kapalaran gikan sa Sunstar Super Balita. Ug din natapos ang atong mga balita karong adlaw. Alang sa dugang pang updates, bisitaha ang www.sunstar.com.ph. I-follow sab ang mga updates sa Twitter at Sunstar Online ug sa Facebook, Sunstar Philippine News. Kini si Jason Doval ug kini ang Sunstar Pilipinas.